Halo, Gudi Satanan. Few years ago, kabalo na ko nga na ako'y heart problem disease. Pero dili pa kayo, mild lang siya. Kaya gi-advisean ko sa doktor before, 10 years ago, nga dili ko pwede mo abroad. Kaya na ako'y dipikto. Duha, usa na ang ako ang heart problem. Mild lang siya ang akong heart. So, kay kanilaging maningkamota para sa tong future, sa tong pamilya, ilabin sa tong anak. Nang gibaliwala na ako, nag-ampo ko sa Ginoo nga, Lord, ikaw na'y bahala. Kay kinahanglan jud nga, maningkamot pa ko, kay na pa ko'y mission sa life, sa akong life, pina sa akong pamilya. So, as the years goes by, ma-feel na ako usahay na na-adjud siya. Murag na nag-jay symptom. But wala na ako gibali. Mangita ra ko og remedy. Usa nga remedy. Mainom ko warm water. Muna na ako imnon warm water. So, ma-relieve ko. Labinag na ako ma-stress ko. Labinag na ay problema. Labinag mga depression. Problema nga. Di na gid ma madala og utong, kinanglan na jud ka nga mohilak. So, usahay mo tukar siya, but gasarili ra ko og gasarili ra ko pamaagi para mawagtang ang akong gibati or symptom nga usahay mo tukar siya. So, these few weeks, naalarma na jud ko kay sagunso na siya din. Na nagyud sakit na jud dili para sa una na murag buot lang mawala lang abi na ko panuhot lang siya. So these few weeks ma feel na jud ako na medyo mo sakit, dili man siya ingon sakit kayo, pero ma feel na ko nga na jud sakit na murag mubabag dari, mubabag jud siya dan tumbang sa akong tingkoy. So as lockdown, nata sa lockdown, nata sa pandemic karon, so dili ko daghan nag-advise ako, pa-check up sa doktor, but I'm still praying to God na God will heal me. Because siya lang tanan ang nasayod, siya lang tanan ang makaayo. But God use the doctor as the instrument para ta ma-heal. So, tungod sa lockdown, wala ko ka-check up. So, one friend of mine here in Cyprus, nag-suggest ako na ati itry ni mo ang red wine. So daghan mga red wine dere si Lulu nga wala gigamit, tan-aw ko wala pud mga expire. So nagtry ko og red wine. So kani nga red wine nga akong giinom. Mga my friend, wala siya nga red wine akong giinom. Datuon na ni siya nga red wine ani sa mga 2 plus 2 euro, almost 3 euro. So akong gi follow ang advice akong friend kay iyang amo doktor or tag-iya bali sa ospital di ani. So nagtry ko ani na red wine, any kind of red wine, basta red wine siya. Nagtry ko before ko matulog, nagtry ko inom ani gamay lang, wala lang gani ka 1/4 sa glass sa baso akong giinom before ko matulog. Pagka uma nindot kay kong paminaw, murag na nakuan na, nawala na, nawala na ba nagsagunso na akong ibati din. Makadighay ko, maka manggawas ang mga hangin-hangin. So before ko matulog, nag-inom ko ani every day. So try ninyo ni red wine, effective siya. Muna akong gigamit karon, but need pa gyud nga magpa-check up sa doktor. Guys, ako lang ning i-share sa inyo na ang red wine usa pud makaayo sa atong lawas, dili lang palabian kay mahubog niya ta. So, gamay lang. So, salamat sa kong friend na nag-suggest ani. God bless you, sister. Di lang na ako i-mention yung name. Kauban ako siya sa mong Bible study. Thank you so much for the advice and for the sharing about sa red wine. Thank you. God bless.